Nag-inspeksyon ang taga-DILG ug Mandaue City Hall sa Kadalanan sa syudad. Ilang isuta kung nahasubay ba ang mando sa presidente nga papahawanan gyud ang mga sidewalks aron kaagian sa mga tao. Ang report ni Nico Serino. Gilibot sa hiniusang team sa DILG, Kapulisan, City Legal Office ug ubang departamento ang mga kadalanan sa Mandaue. Sa drive-thru inspection, gisusi sa mga opisyales kung nahawanan na ba ang mga kalsada ug mga sidewalk vendors. Tungod kini sa deadline karong Setyembre 29 nga dapat na implementar na ang paghawan sa mga kadalanan ug sidewalks gikan sa mga obstructions. May rating o grado nga ihatag ang DILG sa LGU kung natuman ba ang kamanduan. Atong gitanaw gyud ang mga areas nga gi-inventory sa city, and then atong gitanaw kung napa ba ang mga obstruction. Apan bisan kung mahuman na ang deadline, matud sa mga opisyales, magpadayon ang himuon nga clearing. Kini aron mabalik gyud sa publiko ang sidewalk nga maoy ilang kaagian. Trust ni President nga you make sure that the roads and the sidewalks should have their public use by balik sa mga publiko nga magamit gyud sa publiko, dili lang pipila ka tawo ang mo pahimos. Di pa gyud 100% compliant. Daghan pa gyud. So it's a work in progress, and then mao na nga depende sa grado nga ihatag sa ato karon sa validation team nga gihimo sa DILG, diha magsugod ang baseline para sa atong efforts moving forward. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.